Makasabot day na nga nagsakit naman na. Nasakit bitaw. Muna pagtuon nimo. Istorya tarong na. Kaya nakabalaw na sa ko sa gibuhat nimo. Sa murag na ulian naman siguro nila na magtinanawan. Karon mang, kay nakasabot ako sa gibuhat nimo sa kuha. Gitug-anan ko nila papa. Unya, tarong ka nga pagkaasawa. Mang. Mang. Asam ni Charmina nga piti manugayan ni uli. Time pa, manong palibot pirti na mabagnutan ni wa jud ka panghinlo ni bayanan ni ba. Napay sagbot, nangatay na ni Bungbong. Man nakahuna-hunag limpyo aning balay nga. Yaram tinang puyo diri. Lagot, ano ka to misgit? Patad na ako tanan. Pilde pa jud. Uy, Noy. Uy, pa. Uy, kinakaila na ka sa kuha. Usi nakaila pa. Ano sa ko nakalimot nimo? Usi nakalimot nga atong agi pagkakita na tungon ang mga kakaila sa kuha. Nagsige nam gani kag angkol-angkol nako. Usi angkol-angkol gud pa. Nakabalo ba kag unsay nahitabo nimo? Murag nawala kasi mo pangisip ba? Mugan natingala ko no, may ginay nakaila na ka sa kuha karon. Usa man nahitabo sa kuha pa? Uy pre, nara day ka dire? Ay naunsa man puntahon ka? Malamang na ako dire kay ako abalik balay lisod po kog ikaw na dire. Paldo ta sabong pre. Oy, pareng buknoy. Uy, pre, naamalay ka. Taysa, naulian na lagi ni. Usi naulian. Parihara mong papa ba? Wa ka kahinomdom sa mga kaagi pre. Usi mga kaagi gud. Sultido ko ninyo daw. Kabalo ba kag unsay gibuhat sa kung buotan nga anak diha nimo? Ingani man gud ni. Gahi kay kabulo ka. Dili ka sa gawas. Sir, ma'am, unsa din nahimo na ko sa inyo nga nang labay lagi mo. Kuya ni mo pre, oy asa naman day mga asawa og anak? Dugay na mo ko wala anak ko asawa, pre. Tara pre, luuyan nimo dire oy. Maudi ay. Bantog raw ako kakita karon ni uli. Unya pre, nakahinomdom na ka. Salamat kay pre ha pre, kay yatiman ko nimo to nga wala ko sa pangisip ba. Pa, Uy maayo kay uli ka. okay nga no pa. Di ko ni ulion. Perti pa nimong isuga. Wa man ko maingon nga dili ka pa ulion diri kay mo hamo puning balay. Kuyog ba mo nunyo? Abi na ko nagtaba na mo. Dali diri ka magstorya ta. Karon, makasumbong na jud ko sa mga hinanakit ni Buknoy. Unsa may istoryahan nato pa? Human man tag-explain ani ba? Oo, umalatag explain. Pero atubangan ang bana nimo. Ingano di pa. Makasabot day na nga nagsakit naman na. Nasakit bitaw. Muna pagtuon nimo. Istorya tarong na. Kaya nakabalaw na sa ko sa gibuhat nimo. Sa murag na ulian naman siguro nila na magtinanawan. Karon mang, kay nakasabot ako sa gibuhat nimo sa kuha. Gitug-anan ko nila papa. Unya, tarong ka nga pagkaasawa. Kabalo ba ka pre? Ug unsay gibuhat sa imong mayong asawa? Kahit di ka kulo ha. Tagam nimo, muni angay. Pasalamat ra po ko pre. Kaya tabo to gapon. Kay mo na hinungdan nga naulian ko. Kay ngano Buknoy? Hadlo ko nimo. Ikaw mong gud ba oy? Oh, ako na po'y basolon. Ako na po'y basolon. Sa pagpanguyab ni Buknoy sa imo ha pagtagbo-tagbo ninyo. Ug asa ka na buntes, unya karon ako basolon nimo? Kabalo ba ka mang sa gihimo nimo sa kuha? Mura nimo kitamakan ang akong pagkatao. So what? Paki ko. Ang importante, wa na ko nagugma nimo, nagugma na akong dunyok. Oh, diha na. Hinggawas na yung tinuod imong kinaya, Charmina. Sus, kalami na lang yun. Oh, unsa naman po na pa? Manukol na pud ka? Sugod karon mga. Di na ko gusto nga makita pa imong naong sa balay. Kung gusto kang balik to, balik dito. Ay ko kasulsula ha. Ako pa nimo pre, bulagan na nimo. Nakaparihas sa mo tulo. Oh, nakaparehas min tulo? O sige, wala problema. Layas, pagkuyog mong dunyok, ug asa mo taman. Termina. Ay ko pakita mo balik pa ng naong nung diri ha. Layas ito pag gumamon duha. Tama yun na pre, kay kung nakas yang kinabuhi, luoy kay ka. Salamat juga sa mga pre ha. Pa. Wala problema na noy. Kay ako dili ko mulaban bisag anak na ko si Charmina. Katungod pa na nimo kay bana man ka. Mo gani pa. Muna pasalamat juga sa mo kay kung wala ta, wa jud kay madulan sa mga problema. Mo gani Buknoy. Nga umubalik si Charmina diri. Ayaw daw ta. Kay grabe na mong away atog pasabot ako nga dili niya buhaton na sa imuha. Pero iya gyud gibuhat. Matinumanon nga klase yung pagkaanak. Munang ay na gyud dawata mo balik na diri. Salamat jud kay pa. Utuman ko sa gimangdo nimo. Di na nako to dawaton sa Charmina. Palayason na nako to. Unya pre, mauli sa ko.